ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Matias Apostol. Kini siya mao ni nipuli sa lugar ni Judas Iscariote human nagpakamatay si Judas kay dili naman sila kumpleto nga 12, 11 na lang pinaagi sa ripa ni Lutaw nga siya mo'y napilian nga ipuli sa lugar ni Judas. O sa mga tuig 80 gituuhan nga kini siya namatay pinaagi og martyrdom. Gibato ni siya nya wa man gyud mamatay pagka batog maayo, giputla na lang gid siya sa liog ug mao tong namatay gid siya. Linyay mong tupad inaasa imong pilion, batuon ka o putlas liog. Nya moingon gani ka all of the above, liwat ka ni Matias. Yampo nato nga atong mga leaders, labi na nga atong naa sa mga pinili nato sa executive, sa legislative o sa judiciary nga branches atong gobyerno, andam untang magpakamatay para sa nasod, dili mo patay. Gabi nagpinusilay na sa didto sa Senado. Kuan gyud, tensyonado kayo ang kahimtang karon tungod lang gyud anang paningkamot sa ilang mga political agenda. Atong iyampo nga magsunod na unta sila sa kabubuton sa Dios ug sa pagtabang gyud sa tinud-anay sa mga panginahanglan sa nagkinahanglan nga mga Pilipinos. Ang atong mga benefactors and donors nga nagpatalinghog nato dinhi sa atong panginahanglan pinaagi sa pagsigig pamalit ani atong mga slots or mga raffle tickets, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalambuan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ng hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagatay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang sa Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, gidugang mo si San Matias sa pundok sa mga apostoles, tuguti kami nga tungod sa iyang panabang sa among kalipay sa maayong palad, sa imong paghigugma kanamo, mahimo unta kaming takos nga mahiapil sa pundok sa imong mga pinili. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni Ana, samtang nagtigom ang mga usa ka gatos o kawahaan ka magtutuo, mitindog sa Pedro og miingon, mga igsuon, kinahanglang matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo pinaagi kang David, mitagna mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Jesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang inyong puloy-anan, ug wala nay magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglan mo apil kanato ang usa ka tawo aron mo saksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. O kinahanglan nga usa siya sa atong pundok sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa, misugyot sila og duha ka tawo, si Jose nga ginganlag Barsabas, nga gingandan usab siyag Justo, og si Matias. Unya nagampo sila, Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tawo. Busa itudlo kanamo Ginoo, kung kinsa niining duha ang imong gipili nga mupuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human niini, nagripa sila kung kinsay mahipuli, ug si Matias mao ang napili. Ug gidugang siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagan sa Ginoo ug usa ka lingkurana, uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkurana, uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Dayga kamong mga sulugoon sa Ginoo, dayga ngalan sa Ginoo, daygon unta ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkurana, uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkurana,
unsay sama sa Ginoo atong Dios nga gibalingkod sa trono sa kahitasan ug nagadung-aw gikan sa langit ug sa yuta nga naa sa ubos. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abong, gikan sa kalabukan niyang gialsa ang kabos. Aron palingkuron sila uban sa mga kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong Amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw og mamungag daghan mga bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa Amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
atong ebanghelyo mao ni ang usas mga dagko kayong ug lig-on kaayong baruganan nga gisunod sa mga apostoles. Usaray nasipyat og sunod ani mao si Judas Iscariote. Lingay mong tupad na wa ka masipyat pa ng mga suguan. Na wa ka masipyat. Og unsa maning sugua kon nahigugma kuno ta andam gitang magpakamatay para sa atong gihigugma. Mo ginay pinakauna gyud nga barugana nila. Nya kay nahigugma man sila ni Kristo, nahigugma sila sa iyang mga sugo, nahigugma sila sa iyang mensahe, nagpakamatay gid sila sama ni Santiago Apostol o ni San Matias kaning atong gipistahan karon. Misunod pod ana sa atong modernong panahon sila si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ambot karon aning nanimba do na ba kay mosunod? Naawa kinsay anda magpakamatay para mupalit og raffle ticket ta sa kamot. Kanang andam ba nga wa nay kaon, wa nay balay para lang makapalit og raffle ticket ta sa kamot. Tanawa kana pagpalit pa lang nag raffle ticket galisod na gyud. Unsa nakaha kun moingon ta nga kinsay anda magpakamatay alang sa mga makasasala aron maluwas sila ta sa kamot. Ini isang pipila na punta matinud-anon mo. Muna, unsaon man pagpakamatay para sa Ginoo, magsugod ginas gugma. Unya, ang gugma nga dili magtuman sa sugo sa iyang gihigugma, usa ka pagpakaaron ingnon. Kining atong mga politicians o mga leaders appointed o elected dinhi sa atong nasod lang ta maghuna-huna, pila ka buok nila ang tinuod nga nahigugmas nasod ka sa inyong tanaw? Nakaabot kag 50%? Kung kamo like mo gauge ba sa nang hitabo nato karon, maabot 50%? Ingnon ta lang mga kana bang Diyos nun yung gugma ba nga anda magpakamatay para sa nasod? Pareha ba nilang Jose Rizal, Andres Bonifacio, ano nga itong yan? Kisa to, Gabriela, kisa na to mga declared heroes. Kinsa ka nila karon? Pilay percentage? Wa man kakabot og 50, ibutang talag 25%. Pasabot sa sa upat ka politisyan do nagi usa nga magpakamatay. Tinuod ka? Sa matag upat ka politisyan dunay usa ana nga anda magpakamatay. Tinuod ka? O zero? Anhilan tas Compostela, pila ka buok politicians dinhi. Gikas mayor hangtod barangay official, elected ba? Elected. Pila ka kabuok dinis Compostela. Pila ka barangay dinhi, city niya sa mayor's office na pila na sila kabuok na elected. Pila man nakakonsehal? 8. O niya usa ka mayor di siyam. Nya ang kada barangay pila sad kabuok das kapitan pila kabuok elected lang sa ta. Siyam. So siyam sa to pa 18 ka siyam pila man na sila tanan. Di times ba na kamoy cellphone ya times 162. Sa 162, naakhaan ay mga ibutang talang, mga bisag, kuan lang siguro, mga
30 lang nga anda magpakamatay para sa Compostela. Na? Oo, ambot lang kag na baka. O niya sa atong nasod, pila ka buk elected ka? Kung dinhi 162 sa tibok nasod, pila ka kabuk na sila? Gikan sa presidente hangtod barangay level. So tingali naas mga 40,000. Butang talang. Niya plus pas mga appointed, for team sa nang daghana, butang lang nato naa sila sa mga 200,000. Nakaabot ka ana nila og mga bisag ibutang talag mga 10,000 nga anda magpakamatay para sa atong nasod. Sa Katoliko lang gani sa atong nasod mga naamas mga 70 million ang Katoliko din heron. Ambot ka kaabot ba kag 1 million ang anda magpakamatay para Pilipinas. Sa mga Katoliko lang ba? Mga igsoon, kuwang kay taning tinuod nga gugma. Kinsa dinhing mga asawaha nga anda magpakamatay para sa ilang bana. Ta sa kamot. Na, wa man gani. Sa mga nanimba o sa mga animal na gani nanimba, samot na turong way simba-simba. Kinsay andam ninyo magpakamatay para sa inyong parish priest. O, tasa kamot. Mugira ba ya? Tulo ka buok. May na lang na itulo. Muna, ang saon man pag lambo sa pagtuong Katoliko, basig maapsanta sa kabugnaw. Kanamang pagkaawop ba sa kainit. Ang mga apostoles ning sidlat ning silaob ug maayo ang ilang kainit mo nang nakaabot sila dinhi sa Compostela gani. Abot pa ngadtos mahagnaw ang ilang mensahe. Pero di ta malimot nga kun atong isurvey ang ilasang giagian didto sa Jerusalem, pila naman lang kabuk ang nituo Ginoo didto sa Jerusalem, ni ang nituo ni Kristo nga Ginoo sa Jerusalem. Sa gitawag nato og Holy Land pa man ginakaron. Pila na lang kabuk ang taga didto nga nagtuo ni Kristo. Basin og nanya sa mga dagko nga mga nasod nga Kristiyano. Butang nato whole Italy, Spain, Germany, nana, France, makaraan gid kanang kan, Amerika, sa panang uban diha. Pila na lang kabuok karon ang nagsilaob pagyug maayo. Natay bag-ong santo nga millennial saint kinsa tingan nato? Carlo Acutis. Oh. Sa mga millennial karon, pila ka kabuk ang liwat-liwat niya nga kanang ihatag yun ang iyang abilidad sa paggamit sa kani mga gadgets o guban pa para pagsabwag sa maing balita o pagpuyo sa lunsay o mahigugmaong kinabuhi o way sala nga kinabuhi. O mao ni ang atong hagit. Ang nahitabo ron sa atong politics dinis Pilipinas, gikan adtong ginukdanay ni atong niaging adlaw, si Bato gigukod niya karon giprotektahan na sa Senate kay hangtod ma-exhaust ang tanang mga legal remedies. Kagabi na ay ming sulod nga mga tao nga gusto gyapong mukuha forcibly aron i-arrest gyud si Bato kay ipadagid siya ngadto sa ICC. Ipapriso gyud siya didto hangtod pinusilay na.
ang mga senador na hostage pertigyong gubuta hibaw ko nga nakadungog sad mo kagabi is mga balita. Di sa tusayon ang ilang kahimtang dito nga nipaong ang suga niya ngit-ngit na sila dito ilang mga pamilya tinawagay sila sa ilang pamilya sa ilang kuan niya ang atong bagong Senate President tawag sa lain-laing ahensyas gobyerno mga authorities nga nganong naingon ani man ni gahuwat sila didto huwat sila kay ning inform nila ang Congress nga i-submit na nila ang article of impeachment nadawat nila ang article of impeachment nag-caucus sila aron pag-deal sa pag-convene as impeachment court gahanay sila sa mga buhatonon ning kalitlag na ay ni-inform nga na ay nakasulod nga mga elemento ang ilang information mga tao sa NBI kaya ang NBI man to'y nilotos ni Bato nya pag ingong tao sa NBI ila dayong giingnan nga dili ipa secure buto dayon ato buto pinusilay dito sa sulod sa Senado. Tungod lang anang pagpapriso gyud ni Bato de la Rosa tungod sa iyang involvement sa AJK, extrajudicial killing. Pero wa sila magpinusilay tungod kay ilang nakit-an kinsay mastermind aning trillions nga kawat sa atong nasod. Wa sila magpinusilay ana, wa gani naghisgot ana. Pero kanang AJK nga nahitabo didto pas Davao sa wapa sila man national authority mo'y ilang sigihang gyud ugkat dili man sad ngilad nga imo nang ugkaton pero sa atong kahimtang karon nga naay dako kayong anomalya nga trillions of pesos nawa sa atong panudlanan nga wa pay klaro kinsay nangawat ana nganong di man na mao'y fokusan. Ug manghinaot ta nga kining bag-o karong liderato sa Senado mo focus sila unsay mas gikinahanglan nga fokusan. Matod pa ni bag-o natong Senate President atong balansihon ang atong desisyon. Tinuod ang ayan yung hisgutan kining kaso na ang kang Bato de la Rosa nga kaso na sad na siya pero ni pa say laing mga butang nga angay natong tan-awon ug atong balansihon ug unsaon nato paghandol ang nangawa nga kwarta nga dagko sad kaayo ang atong peace and order karon nga nikusog na sad kaayo ning mga krimen mga drogas ang atong ekonomiya nga mitibugsok 7% ang atong utang nga niabot nag mga 19 trillion tan-awonon sad na ang atong foreign relationships sa atong mga silingang mga nasod ang atong trade relationship wa na tay mga investors karon nga nisod sa atong nasod tan-awonon sad na siya dili kay mag-focus lang anang AJK daghan kayong aspeto karon wala na ganit tay budget sa atong mga hospitals kay wa nay budget ang PhilHealth kana usa na tan-awonon ang atong mga classrooms sa atong mga estudyante nagpabilin nga mga 65,000 classrooms ang lacking throughout the Philippines. 65,000 i-times na nimo og at least 40 students, pila ka estudyante ang way classroom. Kamo mga maestra, kay bao mo ana. Nya, naaman tinoy classroom, kuwang sa ventilation, wa gani electric fan. Ang mga lingkuranan gubaon, nya og mag-uwan, muagas pag yung tubig. Sa daghang mga classroom kay reperono na sad kana lain sa nang tan-awon kaysa magsige lang gitag tutok anang AJK mao na ingon si bag-o natong Senate President daghan kay tag tan-awonon og nagkinahanglan tag giya sa Ginoo mo hangyo siya pray for us giya sa Holy Spirit. Ug di ta magiyahan sa Espiritu Santo mga igsoon, mapariha gitang Judas nga imbis
kaluwasan sa katawhan ang gihunahuna, kaluwasan o kalipay siyang kaugalingon. Imbis ang pagsunod sa sugo ni Kristo, didto na nun siya niinding sa pagbudhi ni Kristo. Daghan ang comments kay ni Sultiman ang atong DILG, mantingin na si John Vic Remulla o si President Marcos ning Bongbong Marcos nihatag pog mga statements. Akong gibasa ang mga comments kay 40 man yung daghan ang comments sad, 1,000 man. Ang common gyud nga comment kaning inyong gipanulti dili ka ni baligtad na sad. Kay niingon mong YICC, na preso man dito si President Duterte. Karon niingon na sad mo, arrest warrant para ni John Vic. Ni kanang John Vic ni Bato. Dili siya arestuhon. Basig igsunod adlaw, pusas na. Kana bang bali ba? Bali kuno kanunay ang ipanulti. Ingon nga 20 ang kilos bugas, 80 di ay 60. Bali ba? Ingon nga naay daghang flood control, wa di ay. So, bali bitaw kanunay. So, muna, pag ingon ro ni Bongbong Marcos, relax lang, kalmado lang tayo. The government is really under control. Walang authority, wala akong pinayagan ay aresto si Bato, Senator Bato. Unsa ako no, maghuna-huna na balang kuno tadaan. Nga aresto na diay. Wala ko nung inutusan. Matod pa sa head sa NBI, wala kaming utos na arestuhin, pasukin ang Senado. Unya, pinasok diay. Wala ko no'y utos nga i-arrest si Bato, pero gigukod na hinoon. Unsa ka na? Tungod na kay wa na tay giya sa Espiritu Santo. Ang kamatuoran, dali na kay natong tabunan. Dali na kay natong i-manipulate. Pero mugawas gid na ang kamatuoran. Truth will always triumph. And truth can set us free. Kinsa tong bakakon, matod pa diri sa atong unang pagbasa, ilang gihisgutan ang gisulti ni Hari David, mabakante ang iyang lingkuranan, magmingaw ang iyang lingkuranan. Ilisan siya niadtong mga tao nga angay palingkuron. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Hatagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Kinsa kay ipasabot ani karon sa ato ro mga politicians, Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Kinsa kay hatagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa kadagkuan sa iyang lungsod. Di pangutana si bag-ong Senate President, inyo ba gining plano nga inyong ilisan ang liderato? Siya na ginang istorya, pero we entrusted everything to God. Kay daghan mi og panahon nga ni attempt mi ani, pero may gyung dili mi malampuson mo nang kaning amo sa rong attempt. Wa gid mi magtuo nga molampos nya kay nilampos man amo gining isipon nga this is the will of God. And pray for us nga amo yung mapuy-an ug masunod unsay planos Ginoo nganong gipalingkod mi dire. Insya unya, wa ka mahadlok nga naay mga threats aning imong posisyon. Insya, threats are always there. Wa sa ko kahibaw kanus ako kutob dinhi ugma ba sunod tuig ba, pero ang importante karon nga nilingkod ko ang akong buhaton kada adlaw unsay gustos Ginoong ipabuhat nako as long as I am sitting here as kanang Senate President. Kana para nako iampo nato. Kay ang prinsipyo nga kanunay isandig sa Ginoo nindot gina. Matod pasad ni Vice President Sara, ni declare man kang mahimo kang presidente, nya kusog man kay kakaron. Siguro na jud kang mapresidente.
Ingon dayon si Sarah, kanang pagka-presidente kabubuton as Ginoo, dili na sa tao. Pero ang pagdesisyon, pagdagan pagka-presidente, desisyon na sa tao. Pero mahimo ba siyang presidente? Iya na nas Ginoo. Kay bisag unsaon pa natog paningkamot, basta di kita ihatag nas Ginoo nato, di kita ma-presidente. Mingon sad ko, sana all. Og iniglingkod unta, og makalingkod man, magsunod yapos Ginoo. Lingay mong tupad. Katapusang lingi. Ingna, kung ikay pilion nga presidente sa Pilipinas, musugot ka? Ingna ba? Ingna, og ikay mapilian nga presidente sa Pilipinas, musugot ka? Sige na, manindog na ta. Mga igsoon, gipili sa Dios si Matias aron mahimong usa sa mga apostoles. Busa kita usab nga gipili sa Dios aron isip iyang mga anak masaligon nga moingon sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga ang Espiritu sa kinaadman mugiya sa Santo Papa, si Papa Leo, ug sa mga kaobispuhan, ilabi na diha sa ilang pagpangalagad, isip mga magbalantay sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, magmadasigon diha sa ilang panaad, sa pag-ambit alang sa kaluwasan sa mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga dinhi sa atong katilingban ug sa mga kabanayan, magdugang ang bukasyon sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga ang mga kababayin-an o kalalakin-an nga gilain alang sa Ginoo, makabaton sa tinuod nga Espiritu ni Jesus nga mianhi aron moalagad ug dili aron maoy alagaran, magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga ang mga matuohong mihalina makakita sa kaluwasan sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Makagagahom nga Dios dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now
Karon pagampo kamo aron kining ako ug ang iniyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagay paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok yang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong simbahan nga sa dakong pagtahod gipahinungod sa pangilin ni San Mateas. Pinaagi niini liguna kami tungod sa gahom sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang mabayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, San Mateas, Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu gana sa mga langit, pagdayon ng imong anak, buwabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, inihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami inugian sa pagsulay. Tinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios, Na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, Diyos, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing mo. Wala na gayon, ako'y ipaabot, nga lain ang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nagipamot ko, ang gugma kong kapos ihatag ko karon. Ayaw itugod nga ako mahirayon. Ako sa ubod na gatuo, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagaulat, kanunggo ng imong pagtawag. Kanimo, Diyos, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing mo. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nagipamot ko, ang gugma kong kapos ihatag ko karon. Ayaw itugod nga ako mahirayon. Magampo kita. O Ginoo, sa kanunay puna sa Dios nung mga gasa ang imong banay, aron pinaagi sa pangaman ni San Mateas alang kanamo, imo unta kaming dawaton diha sa kahayag nganha sa paghiapil sa palad sa mga santos o talad sa mga santos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo. Pero nga atong buhaton gugma gyud sa Ginoo ug mo desisyon gyud tang magpakamatay alang kaniya. Ang atong mga nahigugma nagsigig palit natog mga raffle tickets. Niabot nag 11,733 ang atong tickets nga nahalin. Nya naay 61 ka mga one stop challenge katong 20,000. Nya 16 pa ang na-paid ani, 45 pa ang wala ma-paid. So atong pakpakan ang namalit natog mga tickets. So, praise the Lord para ni sa atong mga proyekto. Nya, usbon ako, makapalit mong tickets diha sa gawas atong simbahan ay lamisa diha sa atong opisina. Yan nasa nagsuroy-suroy karon nga mga trusted persons nato
pwede sad mo makapalit nganha nila niya sa ato sad nga mga accounts, bank accounts, GCash accounts, ug kwarta padala kaning niya sa atong screen maulay tanawa ug sunda ang mga information. Wa gani dinhi ayaw gyud gamita kay kana ilad-ilad na tanawa ginig maayo ang niya sa atong screen. Unya nasa tay special fundraising karon kaning atong Santa Cruzan kadtong akong giingon nga ang kada organisasyon unta, ministries or families or mga chapels mo sponsor mo og mga sana mo appeal sa Santa Cruzan nga mao kining mosunod na Reina Elena usay atong gikinahanglan ani niya kana mga Marian Virtues 3 ka buok so 4 na tanan niya Marian titles 10 ka buok pila na 14 na niya Litany of Mary nga mga titulo siyang litania 10 sad ka buok pila ka buok na 24 niya sa Bannered Queen Bannered Queen sa 16 ka buok pila naman na 40 labing minus 40 so daghan pa ta usapay na ang Litany of Mary ambot masudlan ba kaning uban nya nani siya equivalent nga donation mo na nga og duolon mo na naman sad may mga taong gipanglistahan nga duolonon hopefully di mo balibad duolon na gani mo ay gid mo balibad kay grasya na nya may wa man may ikadonate father ibaligya lagi ang inyong mga refrigerator, mga laptop, mga cellphone, aron og motor ana ibaligya ninyo. Inyong yuta, inyong iprinda para ihatag. Dako kay mo grasya ng madawat sa Ginoo. Testing lang. Nya ang atong social media platforms kaning atong Padresiano Ubod. Sunda gini ninyo kay mao ni atong official daghan kay diha ron nga hitak lang na sobra na 50 kabuk ka sige da sa kungan og nag-upload sa atong kuan pero duha ra gid ni ang atong official sa YouTube mao ni Padresiano Ubod 291,000 ka subscribers ang diri sa atong Facebook page mao sad ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Kay naidaghang mga utanan ako imo ni Father nako dili na ako wala Father yung saon mo pag-ila ani ma YouTube man ma Facebook daghan man kay mga reels mga kuan nako ay sentro lang gyud mo aning duha ra gyud YouTube Padresiano Ubod niya ana masaag mo congratulations onya ang atong mass wedding sa pagkakaroon 55 pay atong gikinahanglan mo ikuwang atong gitarget May 31 ambot kag ma-supplyan ba kaning 55 so mga chapel leaders pangimbitar mo daghan kay gapuyo-puyo dinhi sa ato sa parokya Palangdaan daghan kayo mo na pangimbitar gyud mo dasiga sila salamat ang Ginoo manaa kaninyo Manaa usab kanimo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, mabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At unday kong ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karunong sa gihapon, atong pagsimbahon